Kapitan! Suma. Singlo na to si Kapitan. Tama! Ito na to siyang balay. Kay singlo na to siya. Atong gipanaan niya atong eleksyon. Napa siya giingon nga. Andam siya mo serbisyo. Tama! Napay pasaad-saad sa barangay, no? Nga ang mga palibot kay limpyuhan. Awan ng mga kuwan karon diri palibot nga nakalit-silit na asa man niya mga panaad. Yang gipakyas. Tama ka, Bubang. Napa siya isaad-saad na. Dag-um pa lang. Ayuda dayon. Asa naman to? Ato na to! Tara, tara. Hoy, pagkalabya. Ta! Ha? Kung naay mo anhe dire, maningil ko no, kay tungod sa atong serbisyo, aw, gibuto ko nila, tungod sa kwarta. Sa laktod nga pagkaistorya, ang gibuto nila, kwarta. Dili ako, kung naa sila'y problema, aw, dito sila kwarta. Ay, pagkalabya. Yahe sa kapitan. Hoy, pre. Ano yung balay ni Kapitan, oh? Dali, dali, dali. Silipo na to si Kapitan kung sa'yo ibuhat ato. Sige daw, B. Kainom-inom si Kapitan, pre. Tama, tanawa. Hubog na. Uy, Joyce. Lagi ni, pre. Mana, nag-una-una og inom ang kapitan niya ang barangay ang gipasagdan niya kamuritsing-muritsing na. Mga gani, nakasweldo siguro ni kinaginom man. Ano? Atong sudlon ang panuway. Ay, uni, pre. Uni dito. Hoy! Kapitan! Lipsi kay asa man mo? Wala mang niya dito rin ah! Maningil ni Kap. Ang sa singlo nila, nakay-utang sa inyo? Katong saan ni mo sa una, Kap? Oh, Kap. Katong Oh. saan ni mo sa una sa eleksyon? Asa naman to? Dito naman mo malimutan. Ang saad na sa Bible, wala na sa kapitan. Kalamya. Katong panahon sa eleksyon, dako, paminaw, dako ang gasto na ko sa inyo ha. Di pang palit mo, di gastuhan ta mo. Nidaog ko, nilingkod ko, nahimo kong kapitan, kay tungkol sa kwarta. Sa laktod nga pagkaistorya, ang inyong giboto, dili ako kundi ang kwarta. Nag-imprint ako daghang kwarta nga taglinibo, kay kung doon na mo'y problema, ala, dito mo sa kwarta, reklamo. Ay, ginawa ko noon sa naman taon kakap, uy. Kapitan, ngano nagainom-inom ang kadiha? Ang imong barangay, imong gipasagdan, nagamuritsing-muritsing na, asa pa nimo mga saad? Unsa di akong saad? Limpyohan nimo, ayoko nimo ang barangay. Ana? Wala man ko gaingon nga ayohon ako ang barangay. Wala may guba ang barangay. Nganong ayohon man na? Ang giingon ako, panahon atong eleksyon, panahon atong kampanya, ang ayohon ako, ang akong balay, dili ang barangay. Wala ko'y giingonan na. Na, daot siguro yung dalawang nga itong panahon nga nangampanya ko. Mao na, kay dili mo maminaw og tarong. Gidinay na gid ni kapitan ang iyang mga saad. Suluoy ang mga nibuto sa yahaw ug ang mga tao. Hoy, Kapitan. Asa mo yung tong saadi mo sa una na dagom pa lang, ayuda dayon. Ayuda ko no. Wala man ko gaingon nga ayuda. Nagdagom di ay. Di ba wala? Ang giingon ako nga, kung magdagom, mupalit kog payong nako. Wala ko gaingon nga magatog ayuda dayon naon sa. Wala man po'y kwarta nga yatag sa inyo ha. Wala po nang barangay, uli mo dito. Ang matay. Nagsaad-saad ra ba ka sa una tapos di mo tumanon? Hoy, Kap. Ako na po'y maningil. Asa naman itong imong gisaad nga andam ka mo serbisyo kung makadaog ka? Ana? Naon sa? Andam ko na ko mo serbisyo. Wala man ko'y giingon nga andam ko mo serbisyo. Ang giingon ako, andam ko mubalik sa akong bisyo. Oh, pagkanamiyang sus. Andam ko mubalik sa akong bisyo. Kay doon na may pansustento, pampalit sa pambisyo. Kay doon na may sweldo. Oh, mana akong giingon. Pastilan, giti mo, Kap. Dili nga na, Kap. Nakalimot, nagyog ka sa imong gipangsaad. Wala. Sa pagpanguntanon ng mga kanya, mga mananap, ko giingon. Hay na, Kap. Wala lang yun ni Kap. Puro na lang Kap pait. Puro na lang, Kap. Pitos. Kap, pahimos lanon. Kap, patayan mo, Kap, lagi. Tagay sa mo.
Tangkay. Dili mo takay ka boy. Ay, kap, ayaw mo Ay, kamay yan, sa yan, mga karuang. Ay, Dili na anak, dili na anak. Para mo ka ng taran. Bahala ka. Dili ba?